RMN Drama presents handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga taga Talamban, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ryzo. Recorded by X Thunder Gaming. Dali, sige na. Sugtan ako. Huwag pagit ka maluoy na ko. Gusto ka nga, sugton ti ka tungod lang kay naluoy ko nimo? Ayaw lasad. Hunya? Naamag ako'y mapaabot. Naa, iniguman sa tong graduation, diha ti ka sugton. Tinuod? Lagi. Sige. Magpaabot ko na adlaw. Congrats na to, guys! Dali, congrats. Congrats, Pod. Katong imong giingon dali. Tinuod, no? Yes, tinuod to. Gisugot na ko nimo, ha? Uyab na ta. O, Ryzo, uyab na ta. Woo! Thank you. Ha? May uyab na ka? O, ma. Gisugot na gid ko ni Dali. Ay, ipalailaw niya kun iya, nak. Oo, ma. Naibaw ko nga makauyon gid kaniya. Mayong hapon, tita. Maayong hapon sa iha. Kagwapa man di ay nimo. Kamaugid kang mamili, nakda. Ako pa, ma. Dili, manihapon na ta. Nalipay gid ko nga nagkasanabot na mong mama, babe. Buotan ni mong mama, babe. O, bilib kayo ko niya nga nakaya niya magpadako ninyo sa imong mga igsoon. Bisan og, buwag na sila si mong papa. Mao na ang taas kay kong respeto ni mama. Kay nakita na ko iyang mga pag-antos. Sukad nga ni BS Papa. Babe, Mga ako, babe. Di gid ko musugot nga maparehas ko ni Papa. Di ko musugot nga akong mga anak magdako nga way amahan. Di ko gusto nga mapareha ang akong mga anak nako. nahibaw kong dili na mahitabo. Kay dili ka pareha sa imong papa, babe. Lahi ka og tarong ka. Salamat, babe. Gani haram ning sig panawag si Baytami. Hello, bay! Lamay! Oh. Pinagkalon ako nga nagsigig panawag ni Moy, karon pa magiging katubag. Busy kay ko eh. Nganong dayon ta? Ay, naunsa. Nauli na ko sa Pinasoy. Kaslunan ako. Ha? Tarong eh. Lagi! Magkita ta ha, sa bachelor's party na ko. Ikaw ang best man sa kasal. Brad! Brad, igo. Kalitan mas tani mo eh. Kalitan ba? Nagsige lagi kong panawag nimo. Sa dito pa ko sa US. Ha? Karon pagi ka nakatubag. Nga nabot ako sa Pinas. Pero anyway, don't panic. Mag-enjoy na lang taron. Na yung mga babae nga atong gi-hire karong gabi una. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Tika nagbabayang igihayo ni Biktami. Kung saan mo kayo batio ni Tali, no? Waro siya din. Mas mayog ako na gid siyang paybaw ko.
babe. Sure ka? Lagi. Dako ko og salig nimo. Nahibaw ko nga, bisan og palibutan pa kag mga babae diha. Magunahon na lagi hapon ka nako. O gusto pa, gusto na ko nga mag-enjoy ka diha. Salamat, babe. Cheers! Cheers, cheers, cheers. Brad, nako'y paila-ila nimo. Si Sally. Sally, akong best man. Si Ryzo. Hi. Hello. Cheers. Cheers. Ini batas akong uwi. Diba? Asam ko. Ang ka naghubo ko. Oh. Sally? Nganong? Good morning. I-offer ka na ako gabi nga. Ikaw na lang may mahatid akong pauli. But, sobra na gid siguro kakahubog na nakatuog ka diri. I had fun last night. Oh. Sorry good kayo. Nakatugos ilang tami, nahubog ko. Wa may problema nako. Basta next time, pagbilin sa imong kaugalingon para makachat pa ka nga, dili day ka makauli. Sorry, babe. Nagiliti kay ko sa kibuhat. Nakasa ko ni Tali. Ug bisag gamay man lang, wa siya pagduda nako. Akong gigupa ang iyang dakong pagsalig nako. Unsa may akong buhaton? Sigurado ko nga, di ko niya mapasahilo kung mahipaw siya. Ako na lang yun taguan, hangtod sa hangtod. Brad, nangita ra ba si Sally nimo? Oh. Ako gatagan sa imong number kay nako na siya ituyo nimo. Ha? Nga naman ko na, Brad? Wata lang yung tawag. Mabdus ko. Unsa? May umaabot akong anak. Sa umina ko. Di na rin ako matakot Italia ang tinukot. Pakasli siya. Babe, pasilaw ako. Ihatag dati ka niya, Ryzo. Pero babe, di na ko siya mahal. Pero siya mo'y umaabot ka inahan sa imong anak. Og dili ka gusto nga magdako ang imong anak kaway amahan sama nimo, di ba? Oh. Dali. Kalimtan na nato ang tanan bahin nato. Dali. Ha? Magpakasal kas babae nga wa ka masuhito? Oo, ma. Ang ilang nga pakaslan ako siya kay ako mo'y nakapamabdos niya. Bisan og dili ka magbalipayon? Oh. Kinahibaw ko mga mauni sakto. Mauni ang angin buhaton. Wa mo ko ma-in love ni Sally pero panggaon ug mahalon ako ang akong anak. Mao nga akong isakripisyo nga akong kaugalingong kalipay, ma. Ryzo, Sakit. Grabe ka sakit nga wa na si Dalin ako. Ug na-realize na ko nga mahal gid ko niya. Kay gisakripisyo niyang iyang kaugalingong kalipay para sa kong umaabot nga anak. Dinhi nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded
Supported by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Ryzo nga taga Talamban, Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan unbended knee. Maong kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadris lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.